Uy, narasa din mo din ha. Salamat kininyo ha sa pagtanaw ninyo sa akong last ng mga videos. Hopefully nakahapan dyan ninyo kalipay o nakagitik ninyo somehow. Kaya kung malipayon sa dyan ko magtanaw sa inyong mga comments nga nalipay mo sa akong mga videos. So karong adlaw atong pagahisgutan ang pa na nasa nag-chat sa Mocha. EJ, unsa na to paghibaw kung ang akong ang akong crush, Maya. So, mao na ni karon, mabiktima na pud ka Inday. So, kanina na itong pagkahiskutan guys. Sa tagan tamog 5 ka tips para mabalaan ninyo nga ang inyong crush usa ka dakong Maya. But before doing that, please don't forget to click on that subscribe button and click also that notification bell para sa ma-update mo sa akong mga videos diri nga i-upload sa YouTube. So, adiyan na, hatagan na tamog 5 ka timailhan kung ang inyong crush usa ka dakong Maya. Dara, unang timailhan para mabalaan nimo nga imong crush usa ka dakong Maya. Kung kini siya gwapo, hamis, puti, dakog lawas, kumpleto sa bakuna pero ipangutana nimo kanang kuya, asa ni imong uyab murag dugay na lagi kang naginusara, kasagaran na nilang tubag besh kay LDR manggod ni. Mao ba yet? LDR di ka dugay? Mo na amiga, kung mao na ilang tubag sa imong pangutana, ka-aksyon nagkabala ka kay ayam mo na yan. Barya! Ikaduhang timailhan nga ang imuhang crush usa ka dakong Maya besh. Kung makita nimo sa Facebook nga pirmi na lang gahukas o gabilantra sa iyang lawas, taga-adlaw na lang kuwang ang 5 ka post nga nagbilantra sa iyang lawas. Pinasaka pa ang tiil, pinatakilid gamay, pak, pinakitang ilok na besh, ka-aksyon na yung kabalaka kay ayam mo na yan. Barya! Ikatulong timailhan nga ang imuhang crush best usa ka dakong Maya. Kung kasagarang gusto kong lalaki ganahan og basketball o boxing, pero sa imuhang crush best ang iyang hilig volleyball o badminton. Na best ka-aksyon na yung kabalaka kay 80% anang mga lakiha, ayam mo na yan. Barya! Ikaw ba't nga timailhan nga imuhang crush usa ka dakong Maya besh, pangutana daw na siya kung kinsay Miss Universe sa 1994 ug sa way pagduha-duha mo tubag gani nag si Sushmita Sen na pangutana pa ng daghan besh kay daghan pa na siyang ma-share kay sa iyang mga babae nga gipanguyaban. Ka-aksyon na jud ka balaka kay ayam mo na yan. Sushmita ka bariha. O dahil kalima o ultimate gatimailhan nga gimuhang crush best usa ka dakong Maya kung kini permi na lang gakuyog og laki o kung imong pangutanon kung kinsa nang lakiha kasagarang tubag best kay pagumangkon or best friend. Mao ba yet? Best friend jud nga permi mo gakuyog ga dinner nga post sa Facebook. Mao ba jud? Na mao na besh kung makita na nimo sad sa Facebook nga sige siya gakuyog og laki ka-aksyon na jug balaka kay usa na lang katikang ayam mo na yan. Balihan. So ito ang 5 ka tips or timailhan para mabala ninyo nga inyong crush usa ka dakong Maya. Pero besh kung 3 out of 5 atagi sad kuno ay sila chance, pero kung 4 out of 5 or 5 out of 5 perfect score na besh ka-aksyon na jug balaka kay ayam mo na yan. So if you like this video, please don't forget to click that like button down below and share this to your friends, especially sa katong mga tao nga napoy crush nga kaduha-duhaan. So this is EJ, your buddy guys. See you next time. Bye guys. Bye.